Atong Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Subling gibutyag ni Davao City Acting Mayor si Baste Duterte nga politika ang nagpalayo sa impeachment patok sa igsuong si Vice President Sara Duterte. Pangutana sa batanong Duterte, nganong dili respituhon ang desisyon sa Korte Suprema. Ano ang report ni John D. Esteban? Sumala ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte nga di niya masabtan kung nganong dili respituhon sa pipila ang desisyon sa Korte Suprema kalabot sa impeachment complaint batok sa iyang igsuong si Vice President Sara Duterte. Taliwala kini sa mga nagpahayag og pagsupak sa maong desisyon. Pipila diha ang grupong Akbayan, Tindig Pilipinas ug Bagong Alyansang Makabayan nga iladong kritiko sa Vice Presidente kinsa nagfile og motion to intervene sa Supreme Court aron iparekonsidera ang desisyon. Kainumduman nga gihukmang unconstitutional sa Korte Suprema ang Articles of Impeachment sa House of Representatives tungod sa paglapas sa one-year bar rule kinahanglan matud pa nga masunod ang due process sa impeachment. Sumala sa Korte Suprema, gi-archive sab kini sa Senado subay sa maong desisyon. Sa simula pa lang kasi talaga, it's purely political. Hindi ko lang maintindihan bakit hindi nila binibigyan ng respeto talaga yung en banc decision ng Supreme Court. And that's really a heavy, statement coming from the judiciary. And yet they still want to push the issue. Ang House of Representatives nag-file og motion for reconsideration sa Korte Suprema ug nakatakdang mokomento niini ang kampo ni VP Sara. It's a political scheme. It's a smear campaign against the Vice President. No, it's okay. It's a democracy. So yeah, they can say whatever they want. If you don't have the numbers, you can't have the cake. You can have the prize. Mahitungod sa pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ato sa usa ka press briefing sa iyang state visit sa India, kinsa subling miingon nga wala siya'y kalabutan sa impeachment batok kang VP Sara. I don't really think it matters what he says because nothing that comes out of his mouth is, worth listening to. I heavily criticize the president, so it's been like that since the start of his term. I don't want to even look into what he's saying because nothing really good comes out of his mouth. Daan ang giingon ni PBBM nga ang proseso o ang procedure sa impeachment ang gihukman sa Korte Suprema ug wala matud paghukman ang unod sa reklamo. Kauban sa Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban. 1. Mindanao.